Napadyod sa ako ang karma sa kalok. Trauma pa siya. Wala ko reklamo sa mga BGMP kay istrikto jud sila magpasulod. Mm-mm. Gani bisan tigulang ilang ginakap-kap ang bra, Mm-mm. mga panty, wala ko'y problema. Kahapon, unang nakasulod ang apo kay ako mismo ni hangyo nga. Oh, good. Total, mag 5 years old naman siya karong November 6. Mm-mm. So, isa pa family day, Mm-mm. niya birthday sa iyang amahan. Mm-mm. So, ni okay lang. Pag-awas ni sa among balon, kay birthday lagi sa ilang amahan. Okay lang. Itpit. So, nangaon tanan. Naapod ang mayor nila, nga si Boyet Enriquez, nga isa po nga buutan sa Okay. ilang silda. Mm. So, kanang gym, nagiingon nila nga tapukanan sa mag-family day, kurang amo ata ng sakop. So, kuan kayo ko, plastar kayo kong dughan nga ang mga bata, nagipay-lipay, daghan po kay mga bata, dili lang amua. Okay. So, karon itawag ko sa mo ni panghitabo nga last nga mopauli nami humana ng hipos nami Mm-mm. so ready for going out. Mm-mm. Itawag na akong tata kay mo may nagbantay atong pati. Mm-mm. Atong akong upas ka apo na adid sa jeep, nasa gawas ba? Mm. Ning ko nga, di pagsulod na ko, sige manggawas na ta, gawas na mo. So gipagawas na ko ning igsuon sa panghitabuan karon nga naa sa ospital nga si Pati, gipagawas ug una sa ko si Kibin. Kanang Kibin gani dipira pa na pero ityas. Mm-mm. Pag gila lang jud kong gihulat nga mulakaw siguro ko kay pagawas anang Pati, panganlag Pati. Pagkagawas na sa jeep, ang sa likod niya kanang akong pong pag-umangkon nga isa nga si Junjun. Mm-mm. So pag gulit ni tata sa akong anak, gibanggaan siya sa tulo. Pag dili yun ako, mo akong nakita yun nga akong anak, ay vlog na ba nakulat, hasta ako nakulat. Akong anak mismo si Pitpit, niluhod. Mm. Hasta po akong anak na si GP. Bay, kaming duha ka mag-igsuon na lang bay pasya bay. Ipagawas lang itaw na among mga anak. Mm-mm. So, nga lula. Wala na ko kabalo kay sige basi na mo sir kay kaming duha pa sa akong anak la kuya pa nami. Asa man ang mga jail guard atong tungura la? Naa sir, naa. Okay. Kung ito sinadaghan. Mm-mm. Ang akong katingan nan jud asa na nga gitong tulo sir kay ilado man namo jud ang mga sakop tanan ni Buyet. Mm-mm. Ilado po namo ang uban nga mga kuanay mga pulis na tanan na nakita namo nga nakabantay sa bata. Mm-mm. Kay kung wala pa'y bantay ingon ni mo sir. Mm. Walay naka-drive ka sa kanan sir katong sa Okay. kanan nga na akong apo sa sulod. Mm. Okay. Ang mag-discussya lang siguro sir. La, kanang na ang ingon nimo kaganina, daghang mga bata dito sulod kay Family Day. Nganong kini man yung imuhang mga agpo mao magigisiguro nining tulo ka mga PDL? Ambot gani sir ug asa sila ngagi kay kanang jeep sir naa sa tunga Mm. sa tuwal gym. Naputapad mga bata ana sir. So lagi. Kanang duha mo gawasay na kanang Pati ug Junjun. Mm. Naman akong anak na isa nga dako. Mauli na gani ni sir, gitagbo siya ba? Mm-mm. Gitagbo. Kay I ilang see. una-una din siguro sir, gwapo to kay jeep. Para isirado. Nagulitan yun nila akong apo. Maayo ang balita kay ang imuhang agpo luwas na sa makuyaw nga kahimtang. Naoperahan na sa mga doktor sa SPMC. Kay na may doktor mas labaw jud nga naay Ginoo katanaw. Mm. Sa ginikanan nga nagampo wala koy laing gisaligan nga hinagiban kundi ang Ginoong Hesus nga atong amahan. Okay. Mm. Basta in good faith di ay ang imong pagpangayo kaniya Mm. ihatag. Ang akong giingon sa nag-hostage pa akong apo, Mm. Lord God, guniti ang tulo ka mga priso. Okay. Ikaw man yun ang amahan namong tanan. Mm. Tagais lang mainguna-una. Giluwas naman nimo akong apo. Okay. Pinaagi dito. Luwas sa karon nga nasa hospital.